Anya laki din! Di nakman arakupan ta nagpudot. Anya laki din. Mailiwak na rod ken kang bakit? Awang pa'y oras mo kanyak. Kat, anya ngay nga road kat agtrab-trabaho akmat. Apay ngay siya. At damot trabaho. Nga may payan kalat damot iti oras. Unay kan bakit? Nagadulakit din nga ibagbagam. Maturog takit din. Tamasapa akmanin amapan iti trabaho inton bigat. Mala, maturog ta nga rod. Arakupan ka. Bayat ti pa naturog ta. Ay! Di nakarakupan ta nagpudot kunak lang rudan. Alam day tapungan. Taisot ti arakupan. Anya laki din. Makapasurog. Nagsapa mat arimwar ni Brenda. Unanan, taado ka no ti aramida na iti trabaho na ita. Madlaw ko kat kanayon abi si jay asawang. Masapa arumwar sa maladaw asumangpat. Hun nga rod nanang. Sa bali ti madlaw ko iti asawam agpapaaram samag. Unay kayo nanang. Tila madmatlaw yaw. Anya laki di. Ay saus, sa anak nga agang-angaw anak ko. Kat no kasta unay ti arjod ti asawam. Nakakitkiting tibado na. Nag-post call pa ti make-up na. Kasta unay ti panagpabanglo na. Kat saan mo't asigod akas jay. Ay, anya laki din. Gagangay na ata agtrab-trabaho kit nga rod nanang. Madimot naangdod ama pa nagtrabaho. Ay na anak ko. Sa anak anay anak idi kalman. Amok na kita tigtig na iti babae no agpapaaram. Anya laki din. Saan mo't siguro nanang? Apay ko mga agpaaram. Kat addaak mo't nga asawa na. Narabyan ka manin bakit? Pastor ka nakman pa eh. Mala, ingag pilisin tamangantan. Nakaluto akon. Inuray ka lahat. Tagidan tamangan bakit? Nanganakon. Ana, tayo nakagpulis na nabanugak. Kaya't kunti agin na. Oo na yung tasawak. Karas taon niya bang luna. Nagkalas nga rakupan diyo. at talaki nga rin na mailiwak. Kasla mo nagbali magpaiso di asawa. Pamangan mo, banog na la siguro. Nilaki di mo ito na yan. Agtukaw kan, bakit? Tagar mo sartan. Sa kanto agdigos. Kumusta nga iti trabaho? Bakit? Maya, awan problema. Apay no, agsardang ka nga agtrabaho. Kas kahira di grocery. Ita niya aga po apagsardangan na. Apay, maitid mo dagiti kayat ko agatangan para iti bagay. Manumula nga iti sweldo nga agkon construction. Di naktupay maikan iti igatang ko. Uray bangbang lulaang. Anya laki din. Iyaw awat ko mo't amin ang sweldo kang kabakay. Kurang tupay nga igatang ko kadagiti masapsapol dito'y balay. Tingay pagbayad iti kuryente kandanaw. Umanay, basta amom nga i-budget. Ay basta, agtrabaho aklat ta. Pagsardangan na kiteng. Tapno, wadda kumamot mga sikaso kanyak Tapay nga asikasuan ka ngay. Ata, asawa na kang arod bakay. Lakayan kan, paasikaso ka pailaan. Anya lakit din. Nakita ka diti paraangan yung agpapainit, friend. Isu nga inasitkan ka. Apay, awan trabaho? Day off ko, friend. Apay ka di. Diretsaan ka na. Dahil kat saan ko apa nang dadaal kinibakat mo. Ngamnas kan nga ibagakan ka. Kat adakan kan noon niya ti aramidam. Anya ka di dahi tahlani. Panang isakit ko dahil kan ka, Nestor. Gaputa agpagayam ta idi pailaan. Idiretsum ka din, di ka mo ibaga, friend. Anya laki din mo ta.
Nakitak ni Brenda ijay ili. Ada kaduha na lalaki. Ah, Di na amwa sinurot ko ida. Simrak da iti may sa hotel. anya? Amangan mo, nung saan nga iso dyan nakitam? So, sa anak lakit yan nagbidot, friend. Ni Brenda da ijay. Anya lakit din. Jak amo no apay asimrak da ijay. Iso ati makunak, paliiwom ni bakit mo. Panagkunak ka saan ani bakit ko dyan nakitam? Amangan nung karupro pa na lahat. Dakil ti panagtalag ko ita asawak, friend. Nana, nun sama dyan darong kanyak nilanay. Nga dalalaki ni bakit ko. Tamanong aldaw na sana simbang sangkoy. Sana sa talaga po no nga da lalaki na. So asanin na nagawawan. Ta siguro ijay lalaki na. Anya lalaki din. Garang ganyang na jay ababoy. Wan nga raw. Kunak nunanak man da jay Brenda. Ay, saan mo't gayam ta na iturod na kaaliputan? Anya lakit din. Un nga ron narang takatang inayat ken impating ko'y tinapod no. Yung apay na ito rin nakaliputan. Anya laki, di mo tinayat. Nagligat laki din at lumukan ako sa tiyan malam. Katutit tao. Sa bagay, panag-grower naming lagi tinaggapo iti trabaho kan eskwela. Ha? Ni Brenda? Brenda! Brenda! Mapit lang! Ha? Anya ti bagam? Taka di ti lalaki anang iso katam kanyak. Juan! Siyak! Pasensya kan pare. Saan na kan ngayayatan ti asawam? Ala, intan Brenda. Di mo dangran ni Rene. Saan ka nga ayatan? Nawatam? Yung agasawa ta! Saan ka nga rudan nga ayatan? Di mo ipilit tabagim. Anya laki din. Ala, intan Rene. Brenda! Brenda! Mapit lang! Brenda! Nailiwliwag mo mo't siguro ang tinapasamak anak ka. Masakit lata, nanang. Sus, waksi mo, ti sakit tinakabaw. Bay amon garang ganyang asawa. Lalaki din. Ne, Na. adag tuktok tao. Siya kung tumangilo ka titiri daw, nanang. Nestor, Brenda. pangasim tapas daragan naklakay. Oh my God. Sumrak ka. Ha? Brenda! Siya ngagpaiso nanang. Na, masiko ka? Nagtakalan tatyan ma. Dandani ka sa mga aganakan. Wan tatang, kat kabulanak itan. Anyaman nga oras kat aganaka kong. Ay. Kat, apay nga raw gada ka ditoy. Kunanang, pinanawan na ko ni Rene. Aniya? Garang kanya ka talaga. Ito na pinanawan na kanya lalaki. Sa kagsubli. Nanang. Tatang. Pang-asyo. Ikan tayo kumaiti maikadu agun daway ni Brenda. Wan tatang, nanang, ikarik. Saan kun nga ulitin tinaramid ko? Kan ay ayatag pa'y lagayam ni Nestor. Oras siya tatang. Nanang.
Ay, ayaw tiglat ti asawa. Ay, Isa o pakawanag. Kasta lang ti kalakanaking ka. Ti magpakawan ni ti asawa mamang lilipot. Nalaki na. Agmauyong ka, Nestor. Agmauyong ka. Lakay! Kasaon na anak mo. Tama nga, lumahay plano. At tinauras. Nalaki na. La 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 la. Hustong baby ha. Saan ka ngagsangi uwing? Ay, naragsak ka. Gagawin iti saan mo mutaputan. Tatang, lagbalin mo tala napatid kanya ni Bibi. Napati. Urasan asyak ti amana. Ay, unay ka dahil kinamag mo. Anak ko. Da kayo magayam, tatang. Wala nagkakungag sang sakit ti anak ba? Ni magayam nito, di mga awet. Di ta anak ba? Napanak ngamin nag-CR, tatang. Tatang, pangasiyo Alam mo to yan ni baby, tamapan kan iti trabaho lakay. Rumbang lang nga sikat ti mga awet. Di ta anak ba? Sige nga ron bakit? Ina ko. Tatang, panawan kayo pa. Nagbutin, ijay talo ko. Saan pa kini? Nagadumada na bulong tinaragrag iti paraangan. Agwalwalis kayo mo iti paraangan nyo, nana. Wow, tapuorak inton manam dagiti nagango abulaw. Ay, wan gayam, nana. Adamot instant nga apo ko yo. Ay, wan nga raw balasang ko. Ngaman niya ngay nga raw. Adaditan. Aklunon milatan tawan mo't basol day ubeng. Ay, katuan anana. Masya naklagamin ija anak ko. Gapoy ti pananglipot ni Brenda kankwana. Ngam nagkarimot kit di ni Brenda adinan ulitan ti inaramid na. Sapay la kumaa. Tamatungpal na ti Karina. Ay na, maray awak kang kanak ko. Maikat yung banog ko. Nagdaras nga rin nga aglabas ti Aldaw. Dakilan ni baby lakay. Kunyarol ba kayo? So magmamanulang na bulan. Makatawan nan to. Wala kay. Kati pagyamana. Mariknak anapakawanda kundana ng kantatang. Kituan mo ngamin bakit? Kung naktumot napakawanda ka. Kanya lagi din na yan. Iso pa nga asim ha. Saan mo nga ulitan tinaramin mo ay? Wala kay. Ikarit. Saanin ang maulit. Promise. Kanya lakit din. Atin, ba, bakay, ayaw ka talaga, atin, ba, nalaki dito apo ko. Ay, ulay ka tayo tuwing aglulon aya. Nakaragrag sakda. Ay, what it was? Ay, una, tani makaparay awa talaga ito apo ko ta. San ay apo ko? Na, kasi maawatan naman. Kung nagtumang gawin, maawatan na. Tatang! Siya kundi makita kini baby. Nakaluto ako. Ingkay mga ning. Ay, kaya nagigitan tayo na anak ka. Mangan kayo latan kini nanang, tatang. Kaurayat ni Nestor. Aggidan kaming ton, amanga. Ay,
Kaya't ko kumamanon tag trabaho. Uray ka dakil matan ni baby. Mabalinan a panawan. Anya? Wen, tati masweldo. Iso ti igatang ko iti masapsapol ni baby. Gatas, diaper, kanda dumapay. Mababainak nga minang kan kalakay. Sikat tinang ibaklay iti responsibilidad jay ama ni baby nga awanan bain. Ay na bakit? Sana parikod day ta? Anya lagi din na. Imbilang kong kas pagpudno ka anak ko ni baby. Pat unay ni baby. Amok day talakay. Ngam mabalin. Palubusan na ko mga agtrabaho. Tatalaga ang mababain ako. Nang runa kadananang kantatang. Ay, Alakay. Palubusan na ko. sila. No isote ko lang diso. Ay nagyaman na lakay. Wunan. Anya lagi din na. Bakit? Maturog tangarudeng. Tamasapa akong agreing inton bigat. Tamapanak iti sigod ang nagtrabahwak iti. Takasaritak ni boss. Bareng kayat na pa'y nga agsubli ak nagtrabaho iti grocery na. Maturog tangaruday. Arako ba naman mga rubakay? Bayat ti panaturog tanya. Ay katun alakan. Kanya laki din. No kasta, agtrabaho ka man ay. Wala nang tapno matulungak ti asawa. Nang runa kadagiti kasapulan ni baby. Ala basta. Nagsaritaan nyo day taabahan iti asawam. Wala nang kat imanugot mo't. Iso nga ano sa nyo pa'y laang awiran ni baby Wow, sana parikot day ta. Adi laki din. Nagsingpot to pa'y di hapo ko. Ay naagyaman ak unay nanang. Apay pinalupusap nga trabaho di asawa. Tapno matulungan na ka no, tata? Uray saan ko man? Mababain ka no? Ay, matanagan lang amin anak. Ang maganda ulitin naman hindi inaramid. Di pa naglipot na king ka. Saan mo't siguro, tata? Ta nagkarimot adinan ulitan. Ay, sa pala ko magaroon. Takari asaan nga itayam di kali. Nalaki day. Kahit maisalat saan to na mag-aaway. Nagrigat matan ti agsada iti lugan. Hello, miss. Ay, hello sir. Si Kamagayam. Inal daw samot ti panag-grocery iti pagtrab-trabaho. Hinapod na. Uray awan ti katangag. Kapilitan agumatangag tapno laeng makita ka. Anya? Di nakman angawon akasta, sir. Pudno ti bagbagag. Nagado ti awit mo. No kayat mo. Itulod ka ni Jabalayo. Ay na di nakangawon, sir. Tatalagang agpaituluda. Nang runa ka nagrigat ti agsada iti pagluganan. Sa anak nga gang angaw, anya lakit tinaya. Mala, umay ka. Tamapantay dyan nagiparking nga kitilugan ko. Addakan ba kayo? Masansan man na amaladaw ka sumangpat Ay, wala kay. Kanayon ngamin nga ado ti customer mi. Sayang mo't no ag-close kami adagos. Kastaya, mala, ingka nga roda nagpulis tamangan tan. Inururay ka taggidan ta. Ay ikwan. Nanganakon. Nagpakan ngamin ni boss. Kasta, Ni baby, nakaturugan. huwag, pinaturugan ni Narang. Aday di silid da. Saan ko nga rodin nga alaan? Sige, mapanakon iti silagda. Nabano ka, kaya kunta ginana. Makadlawa ko na. Kasta man, ti ka na yun nga ipambar akas idi. Ay, sapay la ko ma. Ta saan manan apumod no ti atap ka.
Agar mo sar ka ba ya? Saanan, tamangan numala daw mga anak ton iling. Nasa papay mo. Nala. Sumango kan di talamisaan. Kita sarak ta makanta. Kuna lang nga rodan nga agdardarasak, dagulit ka. Anyalakit din aya. Mala, yung kangarudan. Ayong gayam, birthday ni boss. Mapan kami kano ije balay da numalpas ti trabaho me. Anya nga oras nga agawid ka. Depende. Agawid ak tulat ta ka di. Anyalakit din aya. Sige, inakong. Nay, apay, saan ka sumrak iti trabaho? Anyat orasan? Nana, sana nagawid ni Brenda. Aniya? Ay, sa dino nga itinapanan na. Tipakada na idigalman. Kat mapanda ka nung makibirthday kini bus na. Aniya? Ay, sa bale, ti agparparik na kanyak anak kaw. Ang mga no, aramida naman ang tikas itinaramid na ide. Ay na, saan ko mga mag-ananang? Pinakawan ko ni titamaw. Ita, ramidin naman ay. Nya lagi di mo tangagasatan. Ay, talaga karagayang di asawa. Inulit naman ito naramid na inay. Talaga sana nagawawin. 9 months later, ewan pa lang may. Huwag nga ro tata. Talaga siguro kas to'y tigasat ko. Panaawan ti asawa na. Ay, talaga nga awan ti manaknakam na niya, babay. Di nala pinanunod ti anak na. Nukaano na pagkawan mi. Naglalaki man ay. Pligan. Sabay ba mo, tikas niya yung klase ti babay? Huwag tata. Ipamaysak lang ti atensyon ko iti anak me. No paisan ang nagtahod kanyak. Patpat ti ubing. Kasta, bili ko. Nestor na ka nga eh. Tatang, imunugaklatan ang tanakalukat matirita. Brenda, Brenda. masikog ka man na si Mang Pait. Wala kay, tapinanawan nakmanan tinakasikog kanya. Iso pakawanan nakadiya. Taawatan nakmanan. Ikarik, talaga sana na maulit. Promise lakay. Basta pakawanan nakadiya. Nagpos ko te rupa ma. Nabilaro na karita ita. Kari ka. Nga bawa mo natungtong pa. Kari nga intayab ti kaliya. Anya laki di. Pagluti ko na ni tatang. Awan na tungtung pala ka rin. Kari nga intayab ti kali. Isa pumano kan. Tadyak kaya atin ngagsubli ka pa'y kanyak. Kasano kami nga rodan iti sikog ko lakay. Ay, makamu ka mo na. Ingkabirukan dyan na kasigugin ka. Hala, pumano kan. Tadyak kaya atin ang makita ti panag-group-grupam iti kaano man. Balang kantes a babae. Ala! Panaw! Oray kasanaw, ti kinasingpad ti maysa a tao, at dalat ta pagpatinggaan na. Hanya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya laki din. Awan pa'y pasahero met, aldawan. Makapaturog ti kastoy. Awan pa'y maggawin pasaheros mo, padak. Ay, nakapoy tagpasada ita niya. Anya ti paglugan ng tricycle? Ay, sus. Ay, aglogan ni Manang Bebang. Si Kanti mang itulog. Sika na.
Sigan. Kahit mo ti pasaheros, uday tan ni. Ay, iso tinakapila na eh. Nay, iso. Nakiman ito to. Kat mo sika. Nay, apay asandak akayat nga itulod. Kayat yu ta idarong kayo. Oy, Jerry, nagbuntog mo lang una yan ti panagmaneho. Kasla saan ka anangan? Parta ka mo't atanay, maladaw akong ijay atendarak abun niya. Ay na, pasang at na iti kalsada. Kat no nagdagsen ka. Agreklamo ka? Ha? Ije sa balil ako man dinagluganam. Saan ka ngagsaong iti kasta? The customer is always right. Kaya't mo, tay darong ka, ha? Ay, 40 ti pasahim. Anya? Ay sus! Nagnginamatan. Kanukin sila ang ti minimum. Asidaglaang ma, dito'y nangitulodam kanya. Ay, uray man pa'y asidag. Tain ako paramit amin day tatugaw ti tricycle ko. Double body kamit ngamain. Ay, di mo ibagati kasta. Di nakuyawag. Ay, uyawan ka ayamat. Talagamit a double body ka. Oh, at ti pasahig. 15. Ay, kurang aday ta. 40 titad mo kanya. Lugi ak Di mo ammo aya a PWD PWD. Ni, kasano mo ta nagbalin ka a PWD nga manang? Di mo to mo lang maawatan no ibagak. Saan ka matapilay? Wano tulang? Kumpleto ka matitipan nagkita. Siyak ti makunkuna person without diet. Nawatam? Nawatam? Nagbit mo nga intulod ni Bebang. Saan ka man nagkatawa? Sika ko bakit tinangitulod kan ko, Kat mo aguro oray kay ti buena mano a pasaheros mo. Ay na, nabanogak lang arudan anang itulod kan ko, Inapanakpay, nalugi akpay. Anya? Kasano ko maanalogi ka ko na? Agasam man, nagkid daw iti discount. Gaputa may sa kano a PWD. PWD day dyan nakalukluk mag. Wen, kuna na, person without diet kano, iso a PWD. Ay, mabalintikas ta ita panawin Jakton kayat nga itulod na ya PWD. Uray anya pa'y ti mapaspasamak. Talaga saanan. Ni, nagadumagayam ti tao dito'y bunyag. Bunyag. Anak ngamin tibak nang di agpabunyag. Ay na, nagadot isagana da. Makitkitan di bo alitsyon, ijitang nga tilaming saan. Ay na, nagdakulan alitsyon day ta. Ang imbitado ka kadimat lang. Masapol ayang imbitado ka. Siyak ngamin, imbitado akmare. Ay na, adula amin. Kalugaran tayo mo day tagpabunyag. Mala, umunag takit din. Tamang rugin ti panangan. Uray nakmat abebang. Makan mo ka di amin dito inalam amakan, bebang? Apay kumaasaan, mabisinak. Sa anak anangan iti pamigat. Ngamin, iris-reservak iti daytoy nga okasyon. Uray, ata naglukmag gamot latta. Saan ka man asuman na udita? Agtugaw tantamantan. Mabit lang tumapanak pa'y mga iti salad akanak. Ay kat iyalaan nak mga roden ay iti fried chicken. Anya? Kurang mo pa di tamakan nga inalam? Kat no saanan amalagto ti kabalyo day takanam. Iyalaan nak iti 5 a piraso a fried chicken Alaing kan. Nagadumatan? Pangal daw na.
iti ko may iti 40 pesos ni Manang Bebang. At ako mapangal daw ko. Malagip kong adda ka magpabunyag dito lugar tayo kay. Ah, ikat na isudya na panan ni Manang Bebang at PWD. Hindi ka, mapantabot na. Huh? Di ka lang mabain. Apay, imbitado ka aya? Apay masapol ng imbitado ka. Ay, katuan mat ah. Mapantagit din. Saan ka mabiyag no puro ka bain-bain? Nagadobay mo lagaya matao dito yung nagpabunyagan dan eh. Saan ka nagsao sa upay dita? Ubay ka giting. Tama pantamangaran. Mabisina kon. Ay, kasla mabainak. Agda ako may. Pagbainam ko ma. Mabainak ka talaga pare. Agdatan dito uy. Apay, saan ka mabisin? Ah, ay sa bagay. Imay tupay ni Bebang at PWD. Siyak tulakit din. Umay ka giting. Tapos magkita kayo kinabebang dito. Nagdas. O may kamanditaw, at daibaga. Anya ito na. Gayam mo jay naglukmag a babae amang mangan. Ha? Aywan, kumarik day jay. Bebang tinagan na. Apay ngay, nagaduki din ti kanon na. Ha? Itay ko pa'y asip-siputan. Nakamanon asublian ang ala itilitsyong kaskada fried chicken. Kat, kitaan niyo mo't ngamin di bagina, anana. Adawaam, tamangan numasubraan na kat ma-ospital. Mabainak mo't ang mga nawa. Kitaam, napanmanan na ngala. Aywan, ay, nusak nabsuga ko. Ay sos, amangan numarbadye pagtugtugawan na aplastek. Sige lang. Agala kay ti ka rin. Nakaala ko. Nagpasik mo dito yung nalam. Nayunan. Ah, agsubli akto manan ah. Ha? Anya tinapasamak? Alala, at ang samot na atake jayan na Anya ka kasama? Anay ko, to'y likod ko. Itaray tayo di hospital ni Bebang. Matayak sa matan. Bangkita kayo na, iti pangiluganan tayo kan kuha na. Itaray di hospital. Ay, saan asya ka? Yan, pakpakawan mo't ano siya. Ay, mga anak laeng mat, anak katugaw. Ay, nadagsan ka ngamin una. Iso na dadaon lang yung nagtugawam a plastik. Kasano anadagsan, basit laeng matikinan ko. Anya abasit lang. Kat no nakamano ka, sublian ang ngala iti kanang. Basit laeng tikinan ko. O ayan nan nga, di panginuganan tayo kan kuha na. Ayon sa matado at adda tricycle na. Ni Jerry tada tricycle na. Siyak, saan ko tricycle di paspasadak? Oh, agtal na ka man dita. Ay, kasya nyo ka din ni Bebang, taitarayo iya ospital. Jerry, Ay, sana siya. Ay, sus, maplato pa yung tricycle ko. Sikan ah. kasuksukat ko lang ti daligya tricycle ko. Pero jikit di maray. Dua kayo na mangitaray kan kwa na. Ay, sus, jakla ko man imay dito eh. Sikan tumot nga main. Ni. Apa basulan na ay. Kasanungay ama ipanda kay hospital Bebang. Kat nagdagsan ka mat. Saan da ka maawit? Maawit naktupay nila kay ko. Kat no nilakay mo ah? Ay, may dakmat bagkatanan ah! Oh, ada do alalaki nga umay mangbagkat kan ka. Da kayo ka dito umay mangawit kan ko na? Ay,
Natagsin aday ta. Sa pa'y nagkukutong kami. Agreklamo kayo pa'y laang. Di yung kadikasyan ti PWD akas kanya. PWD? Apay, kaano ka pa nagbalin na PWD, mat? Ay, basta PWD ak. Ay, bagkatan yung kit din. Pare, si Kadya Ulo. Tasyak niya sa ka na. Sige. One, two, three, Ay na, nagdagsan mo. Ay, nahasan nakapulo sa may nga to. Ala, tumulong ako, tap numabagkat tayo. Sige, agbilang mo na yun. One, two, three, Ay, sus, maidara mo, dumak pa yun. Apay pinanda, gandak ngay, anay ko. Sakmatan, tinaigoyod nan. Anay! Aglisi kayo na. Anyamat na kito yan. Nagdagsan lang arudan dito. Magpagkatan eh. Pasalsali kayo. Pailangan mo dito. Ala. Aglisi kayo. Ay, matayak san. Ay, si bibiyag ka pa'y bebang. Anya lakit din aya, danag mon aya. Asibig tayong. Asibig tayong itayan di tresyola pangilugaran ng kuwana. Di mo ko na adita tricycle ko ti pangiluganan tayo kan kuana. Ikaw na. Ay maplat jay dalik ti tricycle ko Ay nya kamatang. Pangiluganan tayo nga rod kan kuana. Ay sana dita tricycle ko. Ay, saan na mabalin adito tricycle ko, mate? Agririyak ako. Ay, mataya ka talaga. Hindi dakla ka asyan mo. Paspasan matman ti ag-drive si ka. Tani, agngangabit sa amot ang tibiyag ni bebang. Ay na. Kat no nagdagsin mo't ngamin day ta pasaheros. Ni, apa niya si Mardang, anya tinapasamak. Kun kat. Ay na. Naplatin na talaga. Ay sus. Nay, dua pa'y adalig tinaplat. Apay, asak pa'y lang mo, tinapili o pangilugaran king kuwana. Naglukmag lang arudan. Ay na, kasyan tayo lataka din ni bebang. Naplat jay tricycle ni Jerry. Kahit nasawan, maplat mo ito'y tricycle ko. Konsensyayo mutlaang numatay ni bebang. Kaya't mo sa batan na kadyal alyana no marabyan kang agawin. Nya, matapang butbutang mo. Kada maturog kay tirabi aprusan na dagita sakam sana ibaga. Apay adinak tinulungan hindi nabiyagak pa'y kunana. Gusto na. Saan ako nabutbut na yun? Alam, itulog ko ni Bebang ay ospital. Ay na. Nagkarumot ng tinapasamak dito yung tricycle ko. Madimat nga gandaran. Apay, asaan nga gandar? Naplat lang mo da. Natukol to'y chassis na. Kitaam na eh. Ayun, nagkaroon. Ay, sus. Nadadaal pa ito shock absorber na. Jay, tricycle ko nga eh. Na-overheat mo ti makinana pare. Ay, kunak no to'y tricycle ko lang tinadadaal. Napirdin to pa'y ti preno na kanyak. Ay na. Ay, kita am di sidecar ti tricycle ko. Sus! Narigat na matarimaan na ita tricycle mo pare. Napirdi mo tin jay sidecar frame na. Sus! Agbayad na talaga na yabebang. Singirag. Yan lagi di mo tin na ito perwisyo. Ngayon pa ni Bebang kada tayo pare.
Anya nga iti ko na di doktor ko. Agbiagak ka di pay. Agbiag ka pa'y ano agkisay kahit itimbang mo. Tapay. Na, tatamagang pa'y lang kat naglukmag ka lang arudin. Saan mo't unay? Ay na, aklunam ngamin ti parikot di tabagim. Tapno mabaliwam ti estilo, kan kaado ti ingkakan-kanan. Saan nakton a PWD? Kaano ka ngamin aya ang nagbalin a PWD? Person with eating disorder. Siyak dayta. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Oy, si kamat gaya mayang. Un mare, umayak man mat agtambay dito tersenam. Maburing ak ngamin ije balay mi. Sapay nagbara ti panawon. Ay, Trot. Nagbara talaga. Nabara mo tita, di panawon mare. Urag tugtugaw tala ang kataglingling at tapay. Ay, naku namon mare. Malait ka nakmantit di iti soft drinks mo. Kando a biskuit. Ha? Makaininumak una yun iti nalamiis. Namagati karabukob ko, kapo iti bara na. Sige. Mabit lang, mare. Mare! Nay. Awan mata ni Mare mayang. Kalat mata na nagpukaw. Kano nasabat ko di kalsada, paawi din. Anya? Ay, nagloko matanda dya, babae. Sana ba binayatan ti ininom na soft drinks kan kinanabis kwent. Ngam nagawit kit din. Anya? Ay, napanag lang imisbo. Idagsubli katawanan. Ay nahamumutan ti ugali ni Mayang. Naglay ngagkikay. So siguro api manawlatan na. Takuna na alibre mo di ininom na. Kinan na. Ay, sana mabalin. Awan di kasi nagsaritaan mi. Manulang mit kiti bayad na dayay Ay ngam saan kumamat agas jay ati aramitin na. Ay, wala. Imbaga na kumakingkang o muna. Naimbag kumamat no awan utang na dito tersena. Ngam madabay lang mat. Ay, nice. So tikati dugan iti listahan dito Aya. Uwan sa ita. May nagmerienda. Sa di na pa'y binayatan. Anya lagi din aya. Baka pa insulto mo na ito babae. Asino man ang daytaya kumare? Kahit ni mayang man mare. Nagalas matandi ugalin na. May nagmerienda dito ay itinaminsan. Ngamsa na binayatan. Ay, diyak pa'y napuutan na pimanaw latan. Anya? Ay unay daytan? In message ko iti messenger ngam katkatawaan na din ti chat ko. Sana ko na kikil na kanunday jay kanyak. Ay anya mo ni Mari Mayang. Bumangkrap iti negosyo, no kastalatan ti aramidan na. Ay wan, naimbag kumaano awan utang na dito ngam adu pa iti saan na binayadan. Makapaasar met numaminsan. Abusado mata kumare. Di mo pa ilang ay block iti messenger. Marwam day jay a babae. No shock. Jak pagtatakunan ti kumari akas kan kwa na. Abusado unay. Anya kumano in black na. Whatever. Asino man daytan? Kahit dayjay man abakla. Kunamla no takkel ti negosyo na. Anya? Manulaang matibayad na nga ije meriendak ije tersena na idinaminsan. Awan pa'y sa nga gasot. Ngam no agtsak,
Kunamla no milyones ti utang ko kan kuana. Anya? Sa ita, kundi blak, ha? Anya ko ma? Basit abanag, ngam kunamla no big deal. Manulaang di kikil ko kan kuana. 50 pesos, ngam nagado nga ibagbagan iti messenger. Ay namayang, saan nga aming aldaw? Kat italag kikikil ta mong aramida yun. Taamin tayo, kat adaan nak napakpakanin na. Dahito kumamot ati panunutam. Anya? Kas kalag bibiyag iti kikil lang. Nyalaki dek. Kay, kumusta nga'y? Nagbayad ka din ni Mayang iti utang na king ka. Saan pa nga rod tata? Ngayon bay akon. Tinapatag kat in-block ko niti messenger. Anya? Uray saanan nga umayag bayad. Kan uray aglinipat kami nga kumare. Diyak lagi di pagtatakkunan ti kumare kas kan kuana. Ay, sa bagay mo't kindi ah. Abusado met unay. Adala nga rodin ti sigod nga utang na, nayunan na bailaan. Sakit manginsulto bailaan, iti in-message ko iti messenger. Ay, una yun na Mayang. Talaga ang naglaing agkikil na dyan. Ngam, di na mo't panunutin ti tawa kikikilan na. Isu nga oray saanan nga umay dito'y tata. Awan bibiyang ko ken kuana. Ang iyong mga larawan. Oh, si kamot gayong kumare. Wan mare, imayak man, tapno pa syarak man dahi ti bar mo. Ay, katuna. Ala, iserban nakman iti beer, kumare. Ha? Uminom ka, mare? Wala, isungarod nga imayak. Kan pulutan matan Danggayan nakit di ita. Paitalaang mat nga imaya. Katuan day talagayang. Anya lakit din. Kaslada inom ita Awan, kumare, si kakit di mat. Katuwaan lang, adi, ako nada. O sige, mabait lang nga rod. Taalaak ti order mo. Wala akong ibang ibigin. Dulo mong lilitaw ang buwan na Mala, agawid akon, mare. Ha? Oo, saan na kumamat akitaan akasta kumare. Jay ininong ta abir, kan jay pulutan, kikil kumatan, akin ka day jay. Anya? Saan abale, taaddalat at timalaklak kwam tunggal rabii, anya lakit din, aya. Ay, si kamot, mare. Maalain akon, mare, agawid akon, sumarunukan tumatan. What? Ay! Naway saan nagangarod ani Mayang kumare. Ay, huwag nga ron, mare. Kundi order iti beer iti ima iti bar. Kung naklakit din, ano bayadan na? Ngam saan matakikil na kano? Ay, dilagbay ni tikas diya nga aramid na. Day talagi kikil ta mo nga aramidan. Wan nga rod, naimbag kumamot nga agbalor laang iti sangag gasot jay in order na. Ngam saan mo tanasurok alima gasot. What? Wan ata kundi order pa iti dua a klase a pulutan agasan man. Kam saan namot gayam abayadan? Ay, tawanan bain. Ay, diyak madescribe ti kinaawanan bain na ni Mayang. Wan nga rod, mare. Ay, aramidin tayo amin na kabalan tayo, tapno laang makaganan siya tayo. Tapno adamay pakan tayo ti pamilya tayo. Ngam da Mayang ay sos kaya kikikil ta muna. Nagmayat atong bang tapno agnakam, abusado la unay. Ay,
Ay, pasensya dayjay amayang. Ngam saanan ang makaulit pa'y. Hello? Hello, Mare. Siyak da ito, ini mayiyang. Ha? Apa anak awag ka? Damagagla ko ma, no adda ka di tabar mo ita. Wan, adahak dito, apay ka di? Umayak ko ma. Iso na laang tawan pagpasahit nga umay dita. Ang mga numabalin apasahian na. Anya? Umay ka dito'y sa siyak pa'y ti agbayad iti pasahem? Kat ti kayat monto pa'y kat libre ti drinks kan pulutan mo? Ay, sorry, mayang. Ngam uray saan kan nga umay ta abusado ka mat. Anya? Mapuy-puyatan ak dito'y bar tapno lang adabasit asumrek a kwarta. Ngam sika. Day talag kikikil ti amom. Agbayin ka mat basit ah. Saan aga putag kukumari tayo kat abusado ka matan? What? Saan lang asyak ti mas asar iti kasta nga ugali ma? Ado kami. Anya lakit din aya. Awanan mayang. Awanan ti kumarim amang ikarkargin kagapu iti kasta nga ugalim. Anya? Abusado ka ngamin unay. Agasam man ngamin dayta. Kahit mo ti mapan ni Jebar ni Delia. Ngam demanding ka pa'y abayadan na ti pagtaksim amapan. Nalabos ka matern. Anya ko ma, no saan nak nga ikari ako mare na. Kunam no. Kita man daytang ugalim. Sika lang arudon tadda kang malina. Sika pala ang tinakarit. Ay basta, uray sa anak nga ikarkari ako mare na, taadulat ta ti mangikari kanyak, saan laeng nga iso, anya lakit din aya. Agawid kayo ka din, nana. Ha? Ay, uwan bayang. Agawid ako, unta dapat timapan ko aramidin iji balay may. Kasta ka di? Nana, ang mga numabalin ti makigiddan ka na kayo. Ha? No aglugan kay iti taksi kat makilugan ako mang. Ay katuan na. Awan parikot iti day tamay yang. Ay na, agyaman ako na nana. Mala. Bang para kang arunan iti pagluganan ta, tapno makaawid tamutan. Kasla ka alala yu ti pensyon yu, anana. Ay, isikakit di man. Adda malabsan ta ay Jollibee, nana. Ang mga no adda sub-subrayo dita. Uray tay kalakaan laang amil ti Jollibee. Anya? Mangkikilakmat uray italaang, nana. Ala. Ibagam iti driver tag drive-thru tayo, tapno awan makunkunam. Tagitaman, ay na. Agyaman ako na, nana. Ay, nanana, maruam da di amayang nuwan kayo awan iti amin nga ibagbagan na. Ay, usto na jayan. No kuna na nga ulitin ng tumanan ay hustown. Imbis di asyak ti ilibre na iti pasahe, isokit din tiyag pa ilibre. Ay, oo na yan. Ay, adda ayang amin di ba in na da jay kat no awan mad, nana? Ay, binayadak lang nga ron ti pasahim ti kayat na, kat pakanak pa iji Jollibee. Ay, oo na yan. Hanggang man, talaga mo da mayang, awan na talaga ti bain na. Da kayo ba'y katabagat tinapan na kinikilan ti awanan bain? Naglay nga ron nga kikil, ultimo senior citizen, kat kikilan na. Anya lakit din, ayan. Namay saan na kayo nga rod, animay niyang nukasta nana. Wan nga rod, gamay na. Saan na maulit tayo jay? Abusado mat unay. Saan lang ada kayo a senior citizen tinagaramidan na iti kasta nana? Ado kayo, malaksid pa'y kada kami. Ay, kasta aya. Wan nana. Iso na irwamon iti kasjay nga ugali na.
Nagpuskol tiro pa na. Bakit man wano saan, kikilan na. Ay, nagalasmutin nga ugali na. Talaga saan na makaulit na dyan babae. Wala na, tapno makarik namot basit itibain. No agkikil tumanan, ibagayo nga awan tapno mapabainan. Ay na, da kayo magayam ti masabat ko, nana. Ha? Kwa, awan mailibrek kan, awan maipakan ko kan kamayang. Anya? Ununaan ka ang tamo kung ti ugalim. Ninanamot, imbes nga ibuelok pa'y lang, inunaan na mo Amo mayang, saan mo't adakas ti agkikil ka? Ngam no pinagbigyan da kay tinaminsan, ay kat usto kumamot ta na? Ninanamot. Imbis kiti asyak ti ilibre ngam, si kamot ti, Ala, saan man lang? Saan na talaga? Manggad ka nga men, tapno saan lang aray ta libre ti amom. Ay, salbag ka. Naimbag nga oras mo, kumare. Kumare ta rupam. Ay na, awan di may librakan ka mayang. Anya, ay unay kamutan, kumare. Apay nga'y akas tamutan ti panagsasaom kanya. Ho! Anya ba'y kumati mayamanan dito ay? No saan nga ay kikil? Dahil tala ti paglaingam. Nagpuskol matanay ta rupam. Di ka pa amo di agbain mat. Anya, Awan di makikil mo kanya. Saan mat ka tatagas ta kikil? Ngam no pinagbigyan da ka ni tinaminsan, gusto kumamutan. Ngam si ka ngamin, di kayat mo kat ka na yun. Di ka lang mabain. ha? Awan makikil mo kanya. Iso abang nga asim ta pumanaw kan. Anya, Jack la pagtatakkunan ti kumari agasken ka. Pulo sa ti ka makarik na itibain. Manggit ka ngamin Tapno saan nga amin na kanam kat agtao di ti kikil. Anya lagi tinaya, ha? nagsakit talaga ti panagsasauna day di abakla. Ti kunamgit day, nasa ertirik nam, gaputan na paisuan ka iti imbagana. Anya, Gusto man namin ni bakla. No pinagbigyan da ka iti naminsan akikil mo, gusto ko mamata na. Sika nga men, ti kayat mo kanayon. ha? Agnegosyo di tao, tapno adda ipakan na iti pamilya na. Ngimsi ka, ti kayat mo kit na namaya pa nagkikil. Awan talaga masurundaking ka. Ala huston. Oh, makitam ditang aramid mo. Di mo kaya tadenggan ti bagbagak, gaputa mapaypaysuan ka. Anya lakit dinaya. Maridel niya. Ay, awan makikil mo kanyak. Si kakit dimut. Sa anak mat nga imay tapno agkikil. Una yun. Kanto agrupropa kamat ngamin amang ngikil. Awan makikil mo kanyak kunak tumat. Ay, salbag kiday. Anya. Sobra kamat. Nairwam kan iti kastang aramid mo. Agorder ka iti makan. Wano mainom kalpasan na. Ibagam akikil mo. Saan mo abayadan? Nagalas talaga ti ugalim. Agkumari tapaymot. Ala, pasensya ka kuman, mare. Ikarik ka di. Asaanan maulit day jay. Nasaya at ano kasta tanay. Adon ti gimurakan ka. Gapo iti kastang ugalim. Awan pa yan ti mayat. Makisaritakan ka. Isung agbalbaliw ka kumamatan, mare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.
Anya laki din. Dilpen, anak ko, matayaksan. Anyakat ni nanang aya. Saan ka pa matay? Ay, mariknak nga rudan na matayakaon. Ipospon mo pa lang ti panakatay mo na mapanak agpaling kay. Anya ti kayat mo agatanga kasi daam. Mapan ka makitsinda. Iso nga ron dadamdamagak nun niya ti kayat mo asidaan. Jay ko makarne ti baka, anak ko. Karne pa lang ti kayat mo kat marigatan ka lang arudan nga ngalngal. Kat ang remay. Mapanak man rin mangayon di tabantay. Ay, anusam ka din. Tadandani akon matay. Ala, inakarudan. Nimlip-lipatan dya basket. Nakasabit di ta kusina. Awan pa'y gumatang kadagiti lakok, may. Nagtumal nga rod itamare. Ay, awan pa'y buena mano. Imbag akan ka, tawan anak mo abibiyagam. Siyak nga'y, problema manan ti balaw na nagiti anak ko ama panag-eskwela inton bigat. Sagmamano na iti lakong nga bukadaw. 50 ti may sa kilo, manong. Naatapay mo. Mapinagngina. Ay, unay meten, di met pidil-pidilin, tamalulaw, awan ton ti gumatang. Rik-rik na nga road no na loom. Naluom daytan, mabalinon akanan. Nagngina mo. Na, ay, anyamat dayto yan nga aggatang. Kalpasan na pinidil-pidil na, pimanaw. Ay, saan ka nga agsubsublay? Makamalas ka mat. Ay na, orela timmalyaw, idinangag na timbagam. Ay, makaparurod. Nalulon dagito'y lakok nga abukado. Saan dan agatangan? Dilpen, naluto ka din, jay si Daan. Saan pa'y nanang? Dandanin. Ay, nagbayag mata na maangar. Mabisina kaon. Mangan ka pa'y lang, di ta ginatang kong abukado. Anya, mat na ito'y ginatang mo nga abokado. Ay, apay ayan nanang. Inigas mat, kita amaw. Ay, wine. Nagmayat girwar na. Inigas mo't gayam ti unag na. Ay, dim amaw ti agpalingkay. No napigsa akpay ko ma, siya ko ti agpalingkay. Ijayak lako man imo na ngaglaklakaw agim matang. Mayat siguro gilako ng abukado. Agawitan mare, awag mo lang gumatangan. Ay, anya pa'y ngay. Mabanog talang agtugtugaw dito nga wama gumatang. Ilakutan tumanan na inton bigat. Hey, malas mo't dedya lalaki nga imay ng pidil-pidil ka dagito'y lakok nga abukado. Apay matanak ko nam dayta. Pulos mo't ngawan imay gimatang. Ay, agsublin to lang dedya lalaki. Jak ipalubos asagidan na dagiti lakok. Sika talaga Marta. Mairo pa am nga rod. May rupa tadakkel ti siding na timid na. Nasaya at ano mairo pa am? No saan ko maatim malyaw, jak ko mamay rupaan. Di nasaya at nga rod datim malyaw. Wala, tanangag na gayam timbaga. Dilpen! Oh, apay ayan nanang. Tinga tirabi mangriring ka. Ay, matayaksan, Dilpen. Matay ka manan. Namin ano ng imbagam dayta. Barikdak, nga urayan nak ni tatang mo ijay langit. Mabisin ka lang manan. Kastamot no mabisin ka. Aya, Anya ti kayat mo aya? ay,
Jay karne ti baka na angarngatan. Kuna kun ket amabisin ka manag. Ala, mabit lang tayo nakitaan no naangiran. Kaya't ko ti agdigaw, baraw. Naibus mo dati sa nga malukong adigo na nang. Naimas gayam jay digo ti karnit baka. Pimigsakan. Makapapigsa day ta digo. Anya ti panagrik na ngay. Naawan metan jay panagriknak amat matayak. Kunak ngarudkin ka abisin mo la day ta. Dilpen. Bakit akon? Kaano kaaya ang mga asawa? Dahil tamanan ti damdamagam. Kaya't ko pa'y makita dya asawa, sakbay matayak. Awan nga ron ti makita ka babae, mabalin kong asawaan. Napili kan samot nga main. Tilay bagbagayo manan. No matayak nga awan pa'y asawam. Asino nga iti kadwam dito'y balay? Ang laklakay kalataka day nakasta. Nay, saan mo tan aprutas day talakom, Mari Marta? Ay, natengmet ita. Naperdi nga min dagiti lakok aprutas. Ay, nagsayangan. Nang runa adya abokado a pinidil-pidil day dya alalaki idi na minsan. Nalungtot da si ka. Narigat gayam no mapidil-pidil iti lalaki ti abukado niya. Malungtot sila. Katwan. Barang malako amin dagito'y lakok anateng ita. Ne, ada ka di lakom nga utang. Wen, uray nangina, ingkidemak at igimatang, taado ti agdamdamag. Tay kunada nga rudan, naimas tinateng no nangina. Kitisua. Mala, aglako akpay. Ay, dito, utong, gumatang kayon. Kapuros day ta, nasamit. Tapno saan ka manin ngagkapsot, mapanak manin agpalingkay. Ay, Juan, tanay, kaslamang mangag ko nga ay ayabanak ni tatang mawi langit. Di mo dangdangganin, ano kasta nanang? Eh, no maminsan nga men, kaslapay payapayan na. Di mo ba't pampansinin, No nga'y kalbitan na kaon, anyagay ti aramidag. Ni naganaya. Mapasamak ayamot na ita. Sige, inako nagpalingkay. Amaw, tigatagan na si daan. Imbagamot tayo, napakbad ti kayat mau. Pakbat nga ano ti utong ken kamatis na ti kayat kaw. Mari Marta, pangaasim ta di mo ilaklako day ta nabati nga utong alakom tagatangak day ta. Nagbiling agpay so day ti utong alakok ita. Kunak tumad kan ka, naimas no nangina. Saan ba man o reta utong mau? Sika? Andi asyak? Sika dyan ang pidil-pidil itilakok ng abokado ide. Basol ko day jay? Tanalungtot amin dagiti abokado. Anya ko matibibiyang ka. Day ta utong mo ti damdamagak no sagmamanaw. Saan ko nga ilakokin ka dayta? Naka-reserve ko na, kumare. Wan, dayta tipod now. Naka-reserve. Gatangak batan Naka-reserve nga raw. Nagpintas ka pa'y. Di mukit din kayat nga ilako ka niya. Anya? Nag-cute man na kita dimples mo. Dimples? Nene, awan mo tiyang mukha dimples ko
Ay, pimple siguro, ti kahit nasawan. Ay, wan gayam. Pimples. Ah, adakyot aya pimples. Cute nga ro, di ti panagkitak. Maibagay, di tarupa. Ne, sabalin samutan ti mapaspasama ka. Agin inaram kayon samutan. Ited mo ba namin kanyak jay utaog? Taiso ti kayat ko asidaan ita. Naita na lang. Uray nakangingina, inkarigata ka ginatang parakin ka. Wala. Tapno na pigsa aklata ka na yawn. Katwa na, isa kaadwam ti mangan. Kayat ko ti pumigsa. Tapno mauray ko pa iti panagkasarmaw. Naita ka man. Awan to pa GF ko, kasarada ko saan. Ket anya ngay ti papananda no saan akasar. Sige, mapan kun to man sumyan jay aglaklako itinateng kan prutas iji palengke. Tamak ki am-ammo akman kan kuana. Pasensya kan Jak meten na reserba ja utong nga parakin ka. Mas daawak man kan ka. Apa nga inlako mi tiday ja lalaki? Wan nga rod. Wapay met Manulaang mo ti pinaggatang na. Inted mo adagos idi imbaga na abagay mo dagita pimples mo. Ano ak nga tangag paiso ide? Kat, amangan mat isun ti soulmate mo. Jak tupay amam mo tinagan na. Kan sanak mo't nga amam mo. Kat barang nagsublimanan kat makiam-am mo kan ka. Tilpen, anak ko. Kaano ka man na mapanmakitsenda? Anya man ang tipagatang mo nanang. Makapangpanganak nga ron iti saba. Saba? Anya saba? Jay nalooma. Jay mabalin ko maakanan. Inton bigat pala nga mapanak agpalingkay. Ay na. Marigatan ak manen nga umangas. Dainta ka man ako nakon. Agdrama ka man nanang. Sa balaang mat, di nakpay may gatangan. Ala na, mapan ako ni gatangan. Daytoy lakatan, 60 ti may sa kilo. Daytoy matlatundan nga atidog, 50 ti may sa kilo. Ay kat jati dugan at igatangag. Naloom nga tan. Aywan, naloom dayta, uray kitaam, o. Jak kayatan na pidilan, tamangan no agungat kan tumanan. Basta gatangam lakit di manong... Delpin, tinagan ka. Baro akpay. Ay, martamat tinagan ko. Balasang akpay mat. Nay, nagmayatan. Agpadata singgal. Ay, uwan nga rod. Mabalin ka detim. Mapanagpasar di balayo inton Rabi Marta. Ay, adalatakin ka Sa dinaw ti balayaw. Ijay tuktok ti bantay. Kabailam ka de ti umuli. Ay katwa na. Day talagayam. Parakan ka. Ulyag uray kangatwan abantay. Anya ti tangtangada, manakaw. Day tangarot bantay. Taapay.
At dagayang balasang agnanaod dita. Balasang, nakaamamwam, At naamamok a balasang nanang. nagngatumutan di tayan da. Anusak apasyar nanang. Kayat mo asawan, mga sawa kan anak ko. Kaya't mao nanang. Ay katuan na. Hindi pa'y kumaa. Inuray mo pa'y laan asurok ako arintam. Mala, ingkan umulay di tabantay. Gumatang kayo mutanay tilakok. Labsa-labsan nyo matlatan. Dumagas kayo. Kat gumatang kayo. Gumatang kami man iti sibuyas kan bawang alakom. Marta? Apay nga ita ka lang. Kan, adamat ka duwam. Ay, iso ni Dilpen. Malagip mo? Katuan, isunsama din ang pidil-pidil itilakong nga abukado ide. Agkasar kami. Anya? Ay, ang bitmot nan? Saan minapabayagan ta nataengan kami? Iso nga umay kami gumatang iti Ricardo para inton agkasar kami. Ah, talagang agkasar kayon. Nalaing kami namang pidil-pidil ni Dilpen. Ti kaya't naasawan, nalaing nga agarem. Ay, kat isumat. Anya lakit din, ala. Sige, libre day ta sibuyas kan bawang agatangan nyo kuma. Ay, wan tamaysa kan to aninang May. Mala, congrats nga rod, iti panagkasaryo. Marta, kan Delpen. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.